Kapitan Inteng! Inteng, apay ka no ang nauram ti kalapaw dakulas ijay turod. Day tati kaya ko amamuan. Agkakanatumot ibagbaga di ubing nga day ijay idinauram. Kayat mo asawan, ubing lang ti adda ijay idinauram. Ewan ka no. Ay masapul adok talag. No apay nauram. Ta pabaybayadan mo ni Baldo dyan. Nabiit na pa'y ngayon nala akayo na. Ay, kaya't ka din Nicolas abayadan tinairaman anapuran. Imbaga na nga ron nga awan, basol na itinapasamak. Anya ayati imbaga jay ubeng. No apay anauram ti kalapaw da. Nakimat ka daw. Na, kasano anakimat? Kat awan mat ti kimat idikalman. Ay, narabaw mat arason daytan. Ada makidikimat. Sakbay nagtudaw. Saan mo't ajay napigsa? Uno tayo kunada natadem akimat. Oh. Madlaw mat no ada makimat. Tasarunwan tinapigsa aguruod. Naduktalan da ka day, no anya tinagtawdan ti uram iti kalapaw ni Tata Kulas, kagawad. Apay asaan ka nga minakimuyog ka ni Kapitan, idinapanday jay. Napanak namin nagpasada, tasaan nasak ti duty ita, kagawad. Abda ngamin pasahiros ko itay bigat. No kayat mo, mapan ka ijay, bareng adada pa'y ijay. Winsangag pa isaw. Alaman nga raw, mapanak man ijay, kagawad. Mapan ka, tapno mamam ti makagapo no apay anauram. Sige, panawan ka pa'y nga raw. Da kayo mati masabat ko ang kail. Anya ti resulta ti imbestigasyon. Nagaayam nga ubeng tinanguram. Pambardala ang jay nakimat tapno saan da mabaot. Anya iti naramid da ka no ang kail. Nagluto da ket pinanawan data nagayayam da. Iso nagkayam kam ti apoy. Tada nagango akayo iti asidag tinaglutuan da. Nagloko dagitan nga ubeng. Imbagada pa'y nakimat ti kalapaw. Jak mo't patsin ididamo da ita. Tawan mo't napigsa akimat. Madlaw mait no adda makimat. Tanapigsa ti guru out kalpasan ti panagkimat na. Isulit. Malaman, apay, di ka pa'y lagunay, kasano dinwang, kat adda pa'y la iti turo. Nagpipig sa akimat kin gurod. Mabuti nga. Kahit ijay nangarudan dinwang mau. Ada mo na simpay dyan pagturugan na. Apay numakimata nga. Ay katadakan ka dayta, ano mabutang ka itikimat. Adon, tinipadamag ang nakimat. Iso mabuti nga karumuan. Ay, sa bagay, di naudi ang naipadamag, kat ijay talon ka no ti ayan na idinakimat. Awan tilis-lis yan tikimat to yan. Talon man, wano nagtibalay, wano bantay, makimat kalata. Ay, kabut-butang dayta akimat. Uray sa dino ti ayan mo, nugasat mo ti makimat. Iso akabutan ko ti makimat. Kaya't ko pa'y ti agbiag to yan. Nadamag yu ka din dyan nakimat dita kabangibang a barangay, kukumaray. Adda ka di manin nakimat, maray. Nibadong kaw, kabutang na ti mapan mangkita ijay nuang na no agkimkimat. Kimatlaang kabuteng na. Apay, kaskarina ayamot ti makimat. Apay, asaan na kaskarina ako na maray? Delikado ti kimat. Jay laang mat napig sa akimat ti delikado. Adamot jay kala at anapig sa asaan amapakadaan akimat. Kinatakrot laang dayta. Naira na laang mat siguro adag itinadamag tayo anakimat. Saan mo akabutang ti kimat, maribanang? Ay, kabutang ko no adda iti asidag ko. Agam saan mo tada ijay tangatang tikimat kukumare. Nakaro ti panagkimat na. Apay nakabado ka itinalabasit ko araw. Awan koneksyon ti kimat iti maris ti badaw, kagawad. Day tamot nga miti kunadag iti babakal. Sanak mo tabakit, kagawad. Baruak mait. Isuasan apud no day tak kikimaten tinalabasit abadaw. Pilosopo ka. Day tamot nga ruti bagbagada.
Kikimatan tinalabasay. Apay nga rod nga jay kayaw. Birdi mait. Apay nga makimkimat kat saan mo tanalabasay. Adan sa katkalindagam. Birdi mo't ngagpay sa kayo. Nga makimatmal. Aw, at dahil padamag da nakimatataaw. Dinamag kunuan niya timares tibado na. Puraw kanumay. Sana nalabasay. Ay, kasta. Sa bagay, uray mangalap kat adda ka no makimat ijay taaw. Idulin mo man tinalabasit abadok kin sukatan man day tinalabasit a kortina. Tapay tinalabasit ta idulain kan sukatan. Winata day takano ti kikimatay. Ay kasta ka day. Alangarod ta idulin ka. Sukatak matan ti kurtina ang nalabasay. Way, tapnusig sigurado. Delikado no makimat ti tao. Andaman ka no nabit ang nakimatay. Ay, ibalikas mo laang day takimat kat mabuti nga matang. Isungarod aliklikan dagiti kikimatin abanag. Kang runaan ka naw, kat saan tayo arumrumwar no napipig sa tikimat. Isungarod asaan akong arumrumwar, tagkimkimat. Kasanungay, Inteng, pinabayadan ka din ni Kulas kan ni Baldo tinapuuran akay mulmula akay kayo na. Hindi ka na lang itidadakil apalakay nga imula naman ita. Anya ngay dagijay akay kayo. Rambutan mo dyan na kita. Dalang ka. Agdudumamit. Mayaten ano adda palakay na. Mabiit mo't dagita nga agbunga. Ay, nauram mo timula na. Gapo ka dagiti agaayam nga ubing. Dadakkel ko man. Rinuot ka di tinagmulaan na. Taapay ang nauram. Nagaikan. Gamada nagango akayo ang nakadisaw. Kung nagango arhuo. Iso napuran. Ay, iso anairaman ng dagiti kaimulmula akay kayo. Una? Nadangran lang ti daduma. Ay, nagloko nga ubing. Ibagada akimat tinanguram. Imbes nga isuda. Wun nga ron. Kasano ko mga uramon ti kimat, ti kalapaw. Ay, pangagtartaray ka, sumalo pare. Ay, nagapuwa di tabangkag paray. Oh? Nagtatadam makimat. Iso nagawid akag. Turay ka tatakrot mo. Pangagtaray ka, sumalo. Nalakaya ti makimat paray. Kabutan ko ti kimat. Adon tinaypadamag ang natamaan ni ti kimat. Nadalag na gijay. Apay, saan mo akabutay ti kimat? Saan? Ay, kwa. Ay, mayat no dito iti pagkimatan nata, da pakiuragaan. Ay, madiano dito'y paray. Kasi mo't ti makimat ti dingun na. Ay, gatangan mo't dagiti tao. Oh, saan mo't alibre ti karni? Oh. Kasanungay no kasla kanyak. Nga isulang ti pagaradok. No makimat akit, awanan na ti pagaradok, paray. Apay anak kang yirsi ka asumungad. No ada makakita kan ka, ibagada nga dakurkurang mo. Tada kurkurang na, ang ngir-ngir si nga awang kapgapuna. Sakit, ngir-ngir siyak ni Paribadong. Oh. Anya tinaramid na anak katawa. Gaputa nagkimat. Nagdardaras ang nagawid. Imbis nga da di bangkag na. Takrot nga rod ni Paribadong ano kasta? Day tagarod timbagakan ko na. Nulakit nagkimatin. Kasla napakulan abilit. Nagpartak nga agawid. Gapo siguro kadagiti madamdamag na amakimkimat. Iso mabutang. Takrot nga min. Maray, agas mo man para gurigaw. Apayin maray, agurigor ka din ni Kabadong. Ay, wun nga rod maray. Adda nga min ijay bangkag idinakimat ti kayo iti asideg na. Nakigtaw. Imbag, saan anairaman ni Kabadong no asidag ako nam? Wun nga rod maray. Awan ket kumatibadong kong no nairaman anakimat. Dakkel ti ka si ti apo ken kuana, saan anairaman? Iso anagasat pay laeng saan anairaman. Uray lan na ipurwak ka no ti daduma aparti ti kayo iti asideg na.
Ay isumot lagayam, anakig daw. Imbag ta saan anak kabatbati ako nada. Ay amok pa yun, Maray. Mga yabak to, iti mga lawken kwa na. Papanam, nanatuyang. Adda nga tayo para alaw di tabalay da. Anya nga alaw? Sino ti alawon da? Ni badungkaw, nakabatbatin samot idinakimat ti kayo iti asideg na. Ha? Imbag atasaan ang nairaman. Ayan nga itan ni tata ba daw? Adda ijay balay may, agurigaur. Saus. Ay, ingata nga rod itay iti para gurigaur. Ngam na bara mo lata. Isumayin kayo mga yab iti mga law. Wag baraw. Ay madanagan naktanakigto nga main. Ay, ipaalaw ko man. Tapno maalaw no nakabatbatay. Agurigor ka nun ni tata ba dong angkay? Gurigor? Kaano pa? Kano nakita anak da po bangkag na idinaminsan nga aldaw. Oh. Din sa lang ka no rabi angkay? Ha? Napangarod na ngayap ni nanatuyang iti mga law. Ta nakabatbatin sa kanaw. Nagloko na pare ba daw? Noan niya manan at imbati na masapol ang mapanda pa alawan. Agpaiso nga taday ta kung nada makabatbatay angkay. Diyak pa'y napadasan din nakabatbati. Kapay ngamin nga ibati da, noon niya man day ta ama ibatay. Intayon tuman kita ni tata ba daw angkay? Ay, kumusta kan paray? Apay, kanya ti imbati ako na ni Marituyang. Tanapan mo na ngayab iti agalaw. Ay, pero may nga minabutan ko, pare. Hindi na ipurwak iti asidag ko ti bislak, hindi na kimat ti kayaw. Ay, umay kan, pare ba daw? Di ka agbat-bati. Ay, unay ko ngaminan da dyan, pare. Ay, agpaimbag ka kidita agsyat ta. Awan day ta guri-guri-gur. Ikusay mo man day ta asakit. Sapay kumata may imbaga na kadagos, pare. Di kunak nga rudain at turad ti pakinakam. Kimat lang day ta. Sigamot, pare. Nagsasao ka, kaslagayem mo ti kimat. Una pala. Gayem ba? Tapno saan nga agdangran? Awan ti konsensya, kanakam ti kimat, pare. No awanan panunot kanakam. Siyak ti mangtad iti day ta. Abayakas di timbagmagayo kinitata ba dong angkay? Mabalin nyo ayamot amandaran ti kimat. Rabak ko lang day jay. Arte ti tungtungan. San mo't ano sa yata rabak day jay? Kas laki di at dabiligyaw kontra iti kimat. Basta saan ko akabutang ti kimat kunak manan. Madiday tangirab rabak angkay. Tapay ama di. Di mo't mangag ni kimat ti bagbagak o. Siyak pa iti agkintay kadagitang ibagbagam. Takrot na ba't nakaslakad ni pare badong? Sana ga po iti kinatakraut. Sana nasaya ti agpalpalangguad angkay. Da kayo pa iti nang isuro kanyak iti dayta. Rimwar ka magbadaw. Mayat ka din tiriknam. Ay, mayatin to yan. Mayat di imbaga ni pare inteng, nga ikusay ko kanaw, ti sakit. Mamati ka mat, itirabak da jay a kapitan. Maikusay ayamat ti sakit. Uray kas kasanaw, imay nak magbinisita na kwaraw, hindi masakita. Imay nakarinabak nga paisaw. Ngam agasam, takuna na agayom na ti kimat. Tungko na lang, muti. Ay, ada kamit paray. Ay, naimbag ka. Ingkusa-kusay mo kun ingkugta-kugtar mo ti sakit. Ay, katuwan mo ta, paray. Napigsakaw. Agpaala ak iti siya ta ginunta dito isirok ti kayaw. Adamot pan nakalamisaan ta adakkel anasimpa abatok. Ay kinadaking ka ta, paray. Agpaalak nga ruding. Mayat dito'y apagsyatan ta matanawagak tinuang ko kun bakak ijay taltalon. Matanawagan mga paiso dito'y ijay taltalon wa. Ibaon ko ni Kwaraw. Aggatangin iti inumin ta. Heto. Mayat nga paiso dito'y apagsyatan na, paray. Naparier. Delikadon, paray. Agkimat ka nagurood mo tayo. Igaraw mo man ang titakrot mo. Gayem ko day ta akimat kunak nga rod. Ay, delikado, paray. Agawit tayo. No. Ibusan ta pa ti arak. Di ka man agbalin at takrot.
Isanot kunto pa dayta ki. Ay, nakita! Ay, nagpiksa paray! Ay, tinamaan tikimat yan wangkin pa kam. Ha? Sus, natuang magagpaiso na gitidingwan ka. Di damat bumangunin. Nakita ka mismo paray. Ijay, tinagnaan tigayamaw. Ay, kimat ko na kuma. Ay, sus, saan mo tin bumangon tinuang kin bakak? Unay mo tin dayta akimat. Ewan pa'y sansantuan na. Sayang ti bakak, kinuang ko. Ay, kapitan, anya ngay ita, kasla di mo kabutang tikima. Ngam dagiti matdingon mo, tinakima. Ala sigay, ditan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kasano, adi kaaguyak, Inteng, kat nagado, abisyam. Agsigarilyo kan aginom kamay. Mawaw ti tao no saan nga uminom. Sige man ti saan nga uminom no di ka mawaw. Ay di nakpilusupuan, Inteng. Arak ti kayat ko asawan. Lawlawagam nga minti agsaw. Saan analawag ti panagsaw? Pagbalbalinam ngamin a komplikado ti saritaan. Uray saan may? Mapana ko ni di barangay ho. Ay di nakman siriban, Inteng. Ha? Domingo ita, awan opisina. Domingo aya. Impag ta imbagam. Nay, apa yun paray? Nakangato ti abaga. Kumanuyot kamay. Gagangay lang dahil ito, pare. Ay, delikadon paray. Mga no SARS, no COVID daytan. Ay, makaalis. Naalisan ko man ni Banangan makaalis. Ay, ano niya? Saan ka nga rin na makaalis saan? Ay, intakit di aksat. Pagsatanta kay paray. Ang mga no makita na ka ni Maribanang kaagungay. Ikang kaiti igatang mo ti arak ta ikagumatang. Inta uminom iti palayo. Ay, una paray. Ipapartek ka ni tuyang kaw. Yung may saan nitib ang manok kaw. Ay, bayat numang party ka iti nitib. Naimas ti sabaw na. Mangtay ka man iti may sa 4x4 maray. Bayadam wano utangam. Wain bayadak. Ito pagbayad kaw. Makita, amday ta, kagawad. Amangan nga men, no inyawat kon, kat ibagamanan nga ilistak. Ay, unay kalaki din na yan, maray. Sigurista ka launay. Namin ano nga men, napasamak dayta. Mangtad ka, kunada. Inton nayawat kon, ibagada mo ton nga ilistak. Inton kwan pimanaw dan. Mangtad ka nga ro din at mapana kan. Pag inuman nyo aya. Ay, kagkompormidita na. Apay, makiinom ka mo taya. Amom aya amakiin inumak. Imposible mo ta. Nga di ka umininom. Di pa'y mawaw ka. Parang man tayo may sa manok to yan. Umay, inton madamdaman ni Parinte. Sika timang partay, tasyak timang lutaw, kasjay. Ay, unayin, sumuruman ang kinasulit mo to yan. Apay, di mo kaya timakisango kada kamay kani Parinte. Ayunan niya. Padasag sama nga raw ti makiinaw. Ay, kat padasa ba? Nagmayat to, ba'y taginaw? Mala, ingka nga raw dan tiliwan tay manok akun kunam. Tain nakmat mangidadangan iti danom apaglamaw. Ingka nga raw day, tamapanak mo tayo. Sa nabalay, ta naamo na dyan, amanaw. Ikam lang iti kanan na, umasida day.
Ay, ipalinong mo to dinuang ko, kwaraw. Papanan nyo ay Uncle. Inak ko magpasada ita. Ay, basta ipalinong mo. Inak nga rin nagpasada. Awan mo't opisinam itay di barangay hall. Da kayo natin mangipalinaw. Ay, basta ipalinong mo tinuang. Dalpas. Awan ti ado rason. Kasano nga ipalinong kao katagpasada nga raw. Sayang ti mapasada mo sa anak ngagpasada. Ay, mapanakon. Basta jibilin ko. Mapanak mo tanang kail. Inakagpasada. Da kayo ti mangipalinong itinuangyaw. Naimas ti timpla ti manok. Mayat nagpulutan, pare. Basta luto nito yan ko, pare. Naimas. Bagman, na nagustuhan nyo din luto ka pulutan, kapitan. Mayat kumano, basta ni Banang. Sumango iti inuman. San kahit nga parit na. Kontrabida na siya. Nito yan ko, pare, kahit mayat ang makisangaw. Awan parehot no kaya't nataginaw. Ito maminsan. Dito tayo manin ngagsyat, pare. Ayarigla daw, kapitan. O may kalaang basta dalaki diarak nga awit ma. Mayat, dinanggay kayo iti amin na banag. Pirigod. Nakapalas kayo matantay. Rumor kayo kaday. Wan, kwarog. Adda nalagip ko agatangan ijay ilay. Mala, aglugan kayo nga ruda yung tamapantayaw. Nakitam ka di tinapanan ni uncle mo. Awan mo't ijay balay. Ha? Domingo mo't ita. Awan opisina na. Kuna na nga rin nga ipalinong ko kanutinwang na. Katimbaga ngagpasada kita. Adala siguro na panan na. Agsublinto tapno ilinong natinwang na. Unantay, amuna mo't nga nakagpasada taimbagak mait. Sige, intang harudan, tapno makaawi na kadagaws. At dapay nga min aramid, ijabalay. Ay, antay, ilakam nak iti pangal daw Umayak to mga anditaw. Jak ngamin map nak ijay ilay, nagbasitiin na po ida. Get your guitar, ta. Mag-sing along tayo. Ay, wala pare. Pagkantahin naman nito yan ka. Kumanta ka, ti paglaingan na. Ay, champion nga rin nito yan mo. Ano ti talent na. Dahil ta kinalaing na kumanta. Ti kinayat ko kingkuha na pare. Oh! Kasi ka ngay pare. Kanya ngay mo ti kinayat mo. Kini Maribanak. Ay, amok pa yan no. Anya ti kinayat ko. Jack malagip. Ay, una yan. Tasan mo ang malagipain pare. No niya mo tinakay aywap. No amok lang nga da balunet na iday. Ang mga no di pailang kahit kinabutan ko. Ang mga no ti dungdungan na pare. Kahit ti balunet na. Ngamsi ka. Naghatang yung ka din tigagaray, awantay. Wan, intan tanay, aldawan, jakpay nakaluto. Abda ka di ginatang yung amasida, antay. Adu pa'y matikarga ti ref. Ibusin tayo pa'y ati karga na sakbay agumatang akmanan. Lumugan kayo nga ruda, yung tamapantayaw. Ay, adamot siguro ni Inteng, ijabalay. Amangan no nakaapuyan, jay to lang masida ti iluto. Siguro, antay. Aldawan, nakaapoy mo't siguro. Magatuturo ka, pare. Ay, uray siya mo't pare. Ay, makaturturo ka mo't pare. Nindang umamaturo ijay kwarta. Agam, sarak sa mata makapagnama pa ni jay. Diba daw? Ituro ko dito ipapagparay. Ay, wala pare. Agkaidatan, ditoy. No makaride pak biit. Mayatan. Mabalin man ang tiyag shot. Rumidap ta pa yung arad pare. Madamdaman tumanayin, t-shirt. Katuwa na.
Kakaisura Dominga. Dinjuhin tayo tensyan. Maribanang, dumagas kayo pa'y basit ditoy. Darasin yaw. Wan, umay kami, maray. Apay, anya ayati ibagam, itaman pa'y apinukkawan na kami. Napanan ka di da kapitan, maray. Napan ngamin inaray at itatao dagitinwang dakabadong kan kapitan. Madama ka nung agsangsang duda. Ha? Anya, Ay, sus. awan ka din inting ijay, maray. Kung nadya ubi nga nakakita, awan da ka no ijay kan ni kabadong. Ay, napanan nga tangay ni Angkal. Inak man kita ang tinwang. Ay, amangan no anyan tinapasamak. Ay, sus. Agpadaan na rasing dagiti agong tinwangan tay. Ay, nabati ti talida iti nakaiwaywayan da. Ay, napanan nga taday jay nga inteng. Muna mo't anapanak nagpasada. Apay abinaybayan na tinwang na. Katay nuang mo nga'y kwarog. Ayan na. Nakalino nga iti sirok ti kayo antay. Inruutak iti parbangaon. Ado ti kanin na aro ti jay. Napanan nga tan ni inteng. Ay, ayan nantay atidog abadang ko. Nakainilad kayaw. Dilo amo ang nagsangdo tinwang yaw. Narasang ti agong da. Awanan ti pagyanan ti liding ti talidan. Makapungtot ni antay Angkal. Di ta kayaw. Isas, delikado nung narasang ti pagyanan ti liding tinwang paray. Di ba nang ti pagdanagak paray? Kasano no umadlaw na anak ka inumak? Ay, masapol a diretso ti panag ng paray. Tapnusan amadlaw ang nabartek ka. Alaman nga ron, tapadasak ti magna. Angam kita ang mga numadlaw ang nabartekak. Paray. Diretso lang Kita ay na. Nay, nakapasikil mo paray. Kasla, impatag na bangkay. Ha! Nakaunat mo nga mintisikaw, kintumang mau. Baliwak nga ron. Ano kastoy nga? Nay. Kasla mo't soldado nga agmarmarch sa paray. Ha? Sapay, adda kanu awit ni Maribana nga badang. Ay saan na balunay. Delikado paray. Delikado. Kwarog, nakitam ka din ni Uncle Mo. Ay, kuwantay. Nakita ki di balay datata ba daw? Nakaila di jay. Na, anya ti araramidan na ijay. Ipay manta mapanak. Ay, antay. Mabit lang. Pingatay mo abadang. Isinayo ka din ti karadkad na. Awanan ati kapitan nga angkal kaw. Ay, makaam mo ditan no anya ti maaramid ko kan kuana itiday toy apong totkaw. Ay, antay. Mabit lang. Ay, surutak ni antay. Ay, Kapitan, natanawak di tatawang agturong dito'y ni Maribanang. Iwas-wasiwas na tay atidog abadang, sumilak ti tadem na. Delikado pare. Saan tan ang makainumanan no ada mapasama kanyak? Ay, darasim nga ikatinti na ginuman tayo tuyan. Masapol na din na maamuan na nagiinom tayo. Ay, uwan ba daong? Ikatukon, sakbay ang makadanon dito'y ni Maribanang. Ay, agpamaranga ka na sakit ti tiyan ko pare. Ay, uwan paray. Kunwaray, ilutag may. Ay, uwan. Ay, delikado ti mabadang. Nay, adaytan ni Maribanang. Adda ka dita, intain. Ay, sus. Ay, Maray, idurun mo lang. Umunag ka, tasaan anak katrang ka dayta. Ay, na. Nagsakit ma din pare, ilutan. Ay, saan ko na maibturan ti sakit na matayaksan pare? Ay, saan ka payamat mataya pare? Hawanan natin kumpare ka kapitan nung matay ka. Panawam ka din ni Maribanang. Anya ka di tinapasamak, pari ba daw? Diyak ka mo maray. Hing kami kumaagpalinong itinwang may. Kastoy mutain. Agterteritermitin iti sakit ti tiyan na. Ay, isumot lagayam akas di tinapasamak itinwang yung agpadpada. Ay, sige nga ron, tayo nakibagakan ni Kwarog. Tao may nakaalaan dito, inteng. Tamapantan, ija ospital.
May manawan pare. Mayak ti akting. Napusipos ti ulo ni Banang. Yung siguradaw nga umayod ni Kwarog. Ha? Alain da ka, taipanda ka di ospital paray. Ay, bay aklata mapan kamay. Nangamong ni imong. Basta malisyak ti Badang. Taitan ni Kwarog paray. Ha? Hindi tinapasama ka na kaya. Sa labayan na pare. Itulod na kampay iti ayan ti tricycle. Sige paray, kumput ka iti bagak. Itulog ka dyan ti tricycle. Aw. Hala, tulungan kayo ng kail. Dagasan ta ni Antay. Tanapan pa'y nagpalays. Kaano pa'y anang rugi ti sakit mo, Inteng? Itay pa'y dungaw. Apay na agsakit mo't nagpaisuti dyan ka na. Apay Inteng, agsakit ka di manan. Ay, nagalas mo't tiro pangat tarupam. Talaga nasakit. Dito yan Badang. Nasakit. Anday ko. Aganos ka pa'y biit. Dandani tayo ni ospital. Anday ko. Diyak sa malasatan hindi ito. Apay, nagsakit mo tayo na. Ouch! Anate ko na ti Doktor Banang. Ay nainteng, ulcer kanuday tasakit mo. No kayat mo pa'y ti agbyag, sardengam kanon ti kaiinom mo iti arak. Nagsakit mo tin. Ay amangan kanuno maopera ka, no saan akabailan ti agas. Lukatanda ti tiyan mo, kat ikatenda ti nabutbutan apaset ti bitukam. Kayat mo asawan, ipirkilodak, ay partyendak. Ay, anya pa'y nga hinuy kasta. Apay Inteng, kayat mo ka di ti mapartay, ako nam. Ay, diyak kayat ti mapartay. Ay, saan ako nga umininom iti arak? Numur. Ay, Kapitan! Anya ngay ita, nadadaulan ti salunat mo. Isardeng mo ngaminan ti panagin-inom mo iti arak. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon Fergie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Nay, nakayumot kayam kagawad ko na. At tugaw kayumot na. Ay, wunmot ako daw. Itugaw ko. Kasta mo ta. May kayumot bumasyar kagawad. Ha? Sana day tagkulkulong iti teresinam ti kukway niyaw. Tapay ko ba ba? Una, kapno umay kayumot agpakita ken kumita ditaw. Anya? Awan mo't takas na. No at namang sirpat kada kayo ditaw. Ay sumadeng ka man kwaraw. Ha? Oh, da kayo a single dita. Ha? Adda dito ni kwarog. No kaya tiyaw. Single pay day taw. Tapnam mo yaw. Yay. Aw, tayo mo't lalaki nga awan pa'y asawa na. At dito ni kagawad ko nga nga taga-kabiltatan. Balasang pa'y day taw. Oy, kwarog. Kanya ka na. Dagiti na ba ka na babaraw? Umay kayo makiam-amon kininana ko na. Ang mo ka nga nabaakat. Nasawa na naman kayo ta. Aw, nangag mo kagawad. Ay, sumadeng ka man kwarog.
Ay, pumanaw man laang. Ay, mabit lang kagawan. Jack final pass. Apay mo't apimanaw kay jay marikwanang. Ay, masurunak. Gundaway mo kumaday jay. Anya ngay ti amaw. Anya. Nang runa kitimbaga jay may sangad da kanu angkel na. Ay, may sakamot. Ano siyak ti mangiritrito kan di kwarog. Anya? Masurunak. Ta siyak matan ti iritrito na. Ay kat agrin-rin nito kayo na dwa. Agpada kayo mga men nga awan pa'y asawa na. Marikwanang. Malas siguro mo ta, ni Kwaraw, tuyan. Uri asinaw, maumamay titikas nga ramid ni Marikwanang. Anya? Kasano mga men, tunggal agkita da ni Kwaraw, kit irito na. Anya? Uray lamayan ti pagkitaan da, irito ni kagawad Kwanang ni Kwaraw. Na, iso malagayam Uray siyak mo ta, ni kaskas jaynak ni Marikwanang. Ay, una yan. Una akaw, nga irito iti kadwan, nga iti maunaan na. Di kay lamabain. Nga rin nito kay adwa kan ni Marikwanang. Angkal. Uray kumaa. Nusan nga iti kaadwan ti tataa. Isardeng niyo. Kababain day tanga aramidin niyo Kwaraw. Bimalo sak lang matangkal. Na. Naumak ngaminan iti kanayan na panangiritrito na kanya. Inritok mo't tagpada kami laing matabaa. Ay, bagbagan niyo manday jay ako Mariaw, banag. Ha? Diyak amuno niya't naknakan na takas jay nan. Ay, jak man amaw kan ni Marikwanang. Kas jay lakit akanayo ng tiaramid da ka ni Kwaraw. Ay, talaga ang nakababain, inteng. Nang runa kat agpada da a single. Una, ang mga no kuna inda pa nga ikam-kampanya dati bagbagida. Bayam, inayadek to nga ibagaday ta kan ni Marikwanang. Nasaya. Naggapu ka kadi itipas kan di talaod, Marituyang. Wun mare, kat ay na. Apay Mare? Adda manin da Kwaraw kan Marikwanang ijay nga agrin-rin nitaw. Anya? Sakpay kid, hindi mabain. Iso a pinanawak idan Di damot panawa. Kunada siguro kat nasaya tikas dyan nga ipakpakita da kadagiti tao. Ni Marikwanang tipasimuno akanayon maray. Baga am tumamad. Kasano nga ta nga irugik ti mangibaga. Wano mangrebyok kan kuana. Ay kadiskartim matanday ta maray. Marikwanang, di ka gumurgura kanyak no ibagakkan ka da ito'y ita, di ka kumagumurgura. Ay, nakababain samat nga agiritreto kayo. Anya, nang runa tamay sa kamot lang ama ko na a single. Ay, upod no a single to'y numaw. Ay, ang bakit akon. Anya, napyakan ni Kwarog at ubing pay. Mabalin ko nga irito iti balasang. Adda ayamot balasang nga agaram kan ni Kwarog no bilang. Adda anya ti ambom, ang mga nubaba iti agaram kan kuana. Sakla ka na yun ti makitkita ni nanakwa nga iritrito angkal. Anya? Katawan da kami dagiti tattaaw. Kasano katawan agpaabak kada kay adwa? Malangan na sakti babain na. Muna, kasla ka babaya sumanaw. Kapay no, agulimak ka. Di karkarwan na. Ha? Kasdiya ka na yung tiaramidin na jak kontrain. Amok ti ugali ni nanakwa nang di nakingga anday jay. Ay, no kasta garon. Liklik ang latan. Adala tayo, kalugaran tayo, tuya. Ang mga no agra naman ay nakwaraw kay Marikwanang ijay. Ay kat agrin nito daman ijayan Kita niya pa ngay, kastamay taramid na ijay. Adda da iti minatayan. Kastaki din tar aramidun da.
Sa bagay, binagaan ka numutin ni Parinteng ni Kwaraw. Wen, oray ni Marikwanang, binagaan kanumutan ni Maribanang. Nasayaat mo dukas ta. Isudan, di pagsasaritaan, dagiti daduma dita. Wen nga raw, makas-asawa sigurong dagita kung kunada. Ay, gusto ko mamoy no mangagda. Tamno sumardang damod tayo. Kaano gayam ti pamumpon ijay ayan tinatayan, Inteng? Ay, jak amaw. Iso ama pa anak ita tapno maamwak. Sige. Si kangarudan ti mapan ita, tasyak tumat ti mapan inton bigat. Ay, inak man bagaan dagiti babaraw. Tano mabalay na. Awan tag susugal. Nasaya at Inteng. Awan ti bumaknang iti sugal. Amuda day ta. Ngamadang harap ti pasaway. Ay talagang adalat ta ti kasta. Uray sa dinaw. Ala, agan anus kalata, Inteng. Aramidam latta ti trabaho. Ay da, apo, nataraki ken guwapo. Mayat atiladawan na dito ni Manuel. Uwin nga rod pare. Ang sayang. Tadi na nausar. Naglaklakay mo baro. Natay pa yun. Anya. Anya ngay ngarat. Isutigasat na anay anak pare. Uwin nga rod pare. Awan ti mabalay. Ay naibaglaki din at nakakabsat na kan kakaanakan na. Dahita ti pagsayaatan na mo no maminsan pare. Ay numuna ta no adda kastoy kit. Mapampanunot ko ni Kwaro. Ay na. Saan ka di adayta ti panunutan pare? Adda ni Apaw. Ay sa bagay di na tayo baybay ante na marswa. Gusto ka pare. Nanyang kalinteng, aliklikan kayaw. Ngam adda kayo matditawi. Apay kumamot aliklikan nakngay. Agyan kalaang dito Anya, Tapno anda irito kadagiti babalasang dito. adda ita kayo manay nanakwanang. Mangrugi kay manay. Ay, da kayo dito babalasang. Adda dito ni Kwaraw, single pie. Ay, pagpakawan mo't ano, da kami may lang di agaram. Ha? Urayan mi ang iso ti agaram kada kami, nana. Da kami kit din ti umasidin nga agaram. Pagpakawan. Oh, nangagmaw nanakwanang. Iso adda kayo ti rumbeng nga irito kita. Tataon niyok. Umay ka dito yan, tatenglek ni nanakwanang. Ay, umayay! Hindi apay gay atong nakbatan Kwaraw. Tataon niyaw. Ano ikaw? Apay ngay. Tukol na mo tayo. Impakul mo matan kanyak ti tasang igamaw. Ay, may data. Ang angaw ko lang, mate. Intupak nakit din ti tasa kanya kang kail. Ha? Masuro na kaming ka. Ay, nalabos kan Kwaraw. Ay, no adda kayo iti kastoy a sitwasyon. Agtanang kayo. Ay, Ay, sa nakasla kayla ubing. Ay, nagpapaanawa kayo, kagawad ko na. Isumat ti mangirugrugay ang kail. Ay, uray si kamat ko raw. Binagaan ka edi. Ang mawandeng ka. Ang kail. Apa irespeto da kayo pa. Dagiti nagminatay kan dagiti umay makilamay. No kasta. kwa kapitan. Mahiya kayo. Nasermonan laki nga rod, nakagawad ko na ang kinkwaraw. Anya, Gusto magkidiya tinaramid ni Parinteng. Tamnog nakam damod tayo. mas daawak mo ni Marikwanang. Takaslasaan akagawad. Mangirito nga rod ka na. Di na amo, wakas lirit-rito na mudlang, tibagbagi na, hitiraramidin na. Ay, kunada nga road, no nalabas dakus. Una, agasim ngay. Takanayon magnamin nakas jayda. At dalatamot pagpatinggaan ti amin, aba daw. Apay ko mga iritok ti bagik, kat bumakita kon. Anya, Ni Kwaraw ti iritritaw, tapno makasawa mo taon. una nga magpada kayo mula nga single kin ni Kwarog Maray. Apay, di kaya makawawat marituyang. Ay na di ka agpungtot a Marikwanang. Kasano, kat saan kamot ngamin na makaawat? Malapasensya ka nga rudan, no di mo maawatan timbagakin ka. Ibagam kit din, nga iritritok mo't laang ti bagbagay.
Napalaw ko kat si Marding ka na mangirit-rito ka ni Kuwaraw, maray. Napabutngan kan sa amutain. Ay saan ka ba dong? Masurunak lang, ta ibagayo nga iritritok, tibagay. Ay namaray, tinasaya at makiasawa ka, no dagaram king ka. Anya? Sa kanto mangiritaw, ito ore mano dita. Saan na ka nabultain? Ay by goodness, ay panawan nakman dito, ikaba dong. Tagpudot ka ladagos, maray. Ha? Day bagada king ka. Ay unay ka. Anya, iritrito na kamanan ni kagawad ko na. Angkay, Una itultuloy yaw, tagrin-rin nitaw, aging gaita. sana nangkay. Si Mardeng ni kagawad ko anang. Di nasaya at no kasta. Namiris namat siguro asan nasayater aramiden na. Ay, saan mo't adakas tagiin nangaw. Ang no aglablabos kayaw. Ay, sa bali na saritaan. Wanang kay. Makasawang ngaminan ni Kuwaraw, maray. Tapos sumardangan ni Marikwana nga mangiritrito, iti babalasan. Mapilit ko nga ron, no, di nakayat. Ay, katpilitam lata, paray. Ay, bayamon. Mga asawa ano, kayat na. Makauma. Nasaysaya, no, kaskadata, naasawa na, iti mangirito king Kuwana. Una. Nauma nga ron din. Bayam tayo so mismo ti agaram iti asawaan na. Wanya nanakwanang. Irito na kadimanain. Ay sana na. Ang mga nukunaon da pa nga iritritok, tibagay. Anya nga ro ti ibagayo kanyak ngay. Umayak ang kidaw kan ka iti pamakawan. Kaputa, into ko kan ka iti titasak. Oy, talaga nasakta na kiti panang ito bakyo iti tasa iti muging ko inay. Hindi kayag danag. Napakawan kayo iti inaramid yaw. Ay agyaban na kwarog. Kung naklakit din, nagsaksakit na kamaw. Awan day dahin kanya kagawan. Ay, iretrito na kapailan ni Kuwaraw, kagawan. Ay sana na. Ngamin, sinardeng ako ni kwarog. No kasta, di mo iretrito iti babalasan. Naamiris ko ngamin ti imbagam kanyak. Kinapudno na. Mababain na kiti inararamid ko. Kaslasaan nakakagawad. Hindi mo kundi na rin tibagim kagawad. Talaga kastatay amin at taaw. Adalat at ipagkurangan tayo. Ay, sabagay lipatan mo, hindi na palabas. Di importante kat nakaamiris kayo. Ay, agyaman talaga saan na maulay. Una, maawatan ka. Kahit maragsa ka nakmanin, nakaamiris kayo. Ay nakagawad ko nang. Saan adakas ti mangirito, nulakit di amom nga ilugan. Ala sigay, dinan tinagdibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liasya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingag. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Maribanag, ada ka din ni Parinteng? Awan, ada na panan na, paribadong. Ijay barangay Hulmanayn, maray. Saan? Nagsibog itimula na adanggo. Mabalin ka di amapan mo pala ngayaban, umay ditaw, maray. Anya? Ay, paglakid din ta nagtubo na gito'y adanggo. Enteng. Apay ngay may ka. Sinurot kan Adangamin ijay balay ni paribadong. Apay ka no? Jack Ambo,
Ang kunanamot, amapan kakano iti ayan na. Anya nga tahti bagana. Ay, jak mo importante siguro. Taapay apapaayaban na ka. Ala, umuna ka. Sumaruno ako. Masaya tayo may ka, pare. Ay, anyat ibagang paray. Kas makita mo't pare. Aday kang kong anak. Adang kagpaisigam mo. Ang nagudwa mo tin. Uminom ta pare. Awan ka duwag nga uminom mitihara. Ay, kunak noon yan ti ibagam. Day talagayam. Pangasim kumabot na pare. Danggayan na. Uray italay. Ala. Buto ta, tumagayak. Itangad ko ba sito na? Kurang pa na ito pare. Agtugaw ka pa yung amin niya. Ay. Jak pa inalpaster aramidak at trabahok. Nagadungal do pare. Malay, busan mo na ito napatay. Na. Ay, nakatulog ang magayam dito yan, Maray. Ay, Wern, no kayat mo, iturog mo pa lang dita sofa, pari badong. Ay, saanan, Maray? Ni parinting ay, Maray. Apa nga awan mo tayo? Napandain tuloy ti araramidon na. Ay, tulo ko ang parintingan. Tapinanawan na kiday. Ala, iturog mo pa ay, tasakan to agawid no makariing ka, pari badong. Ay, Maray, kwarta man dita. Na, ay, apay ti kwarta ay Inagumatang iti arak, Maray. Tanay, naibusin na ito arak ng inumumay. Anya? Gimatang kamanan iti arak. Ay, awan bibiyang mau. Tasaan ko madaw-dawatin king ka, tigagatang ka. Imutang ka, kasta? Awan bibiyang mau, kunak maday. Na, saan ka lang aruden nga ikan iti kwarta? Ang iremedium lata. Trip ko nga na, tuminom. Day tala ti pagalistuam. Mabaybay ang payan dagiti mulam iti bangkag. Ay, makaring-ring ka mo launa ito yan. Ay, rumwara malagay. Na, Enteng, inibus mo kano amin nga arak ni pari badong. Iso adi mawat kanyak iti igatang na kano iti arak nga inuman na. Anya, kano basit lati intagay ko. Anya? Iso pinanawag ta amok dada iti utak ni Paribadong. Ay, di mawat kid din iti kwartakan ka. Tapnula igatang na iti arak. na, ay, kasanon ngay jay kwartak. Ay singirim tun Ay, adakit kastan. Ay isa na mabalin. manuti dinawat ni badungken ka, maribanang. Dua gasot a pisos, marituyang. Anya, Ay bayada maun, kasapulak itati kwartak. ay makapasurun day di abadong. Malawunan maray bayadak. Ngaminton maminsan, di munton ik-ikan no dumawat. Sige, maudi day jayan apanangted ko iti kwarta. Nasaya at maray. Amangan no adamot utang ni badong dito'y tersina marikwanang. Awan, maray. Masurunak tamapan meten dumawdawat kini maribanang iti kwarta. Ay kat ikam ngamin iti kwarta na. Day tatisan amabalain. Ngamain, igatang na amin iti arak. Tapno amom maray. No adda maigaban na akwarta, ibusin na amin nga igatang iti arak. Maibos na nga tamad, no igatang na amin ti kwarta na iti arak. Ay kat mga yaba, iti kadwa na nga aginaw. At damat igam yung abuti ti arak, tataba daw. Wait, nagapuak nga ron dita balay. Ay, kadwan na mga uminang ko arak. Ay, sapay nakagpasada ko ma. Mayamaw na ita pasada dita. Kadwan na kiday nga aginap. Basit mo tanti karga day tayo igam mo abuti. Ay, kat gumatang kamutin nung maibos day tayo. Alaman lang ngayon, pagustuhan kayo, tataba daw. Ayaw. Tumatak man iti dua buti nga arak, kagawad kwa nang. Awan nga rodlakok nga arak. Amumot ang maiparit, dayta. Amok ngaglaklako kayaw, isu alakwanda kaon. Anya, Sa nabalay,
Saan mimot nga inuman dito isturmaw? Yahawid ko mati di balay kaw. Awan nga, Rod. Sa anak nga glaklako iti arak, period. Anyamat time. Kunak nuad na. Sige. Mapahanak nga ro di ilay. At ginatan mo nga arak, warap. Da, siyempre. Mabalin ayamat nga awan. Ay ka uminom ta nga ro din ah. Sige. Rugihan ta nga ro din tataba daw. Unyayam. At ka di tarakin mo di ta amanaw. Napay ti manaw. Ay kat pulutan ta. Nagkapoy ka. Sige. Project ti may sa manok ka, tataba daw. Day taman ko araw. Agpan nagtaitan nga uminaw. Kit numabartag ta. Aw, kanya teramidin tataba daw. Ay kat iturog tamutin na. Ha? Inton makaring ta. Ituloy taman ng tuminaw. Anya? Sinakumot nga abuno dagita, maray. Wan, Kapitan, urayat ti tricycle ni Kwarog, tailugan ko kuma. Da, apay awan di pare badong? Awan nga raw. Iso asya ako na ti agabuno ka dagiti mula, may. Anja. Ay, apay saan pa nagawit? Kat nun napan ije balay di na minsan kat nabarbartak. Pudno ang nagaway, ang rimwarmanan adakaws, kat saan ang nagaw-away, Kapitan. Aya. Kasjay ni Badong, no inruginan tinaginaw, may sa alawas ti palabsin na, Santos humardang. Itaman pa nga awan ni Kwarog. Agpasada kumamit. Urayak ta itulod na kuma. Mapanak kumamit ije papanak. Nagpaili di kalman. Tamapan ka no gumatang iti arak. Arak? Ay, Panagkunak, adda bisita na ije balay na. aya. Payman. Indakman kita ije balay na. Nasaysaya at paya, Kapitan. Tapno mamwam no adda ijay wano awan. Ay, damat dito ni Kwarog ang nakaturog. Ay, nagalasan tila nga na ang nakaturog. Ay, shh! Kwarog! Sa pagkaiwara mo tinaginuman da iti arak. Adda pa'y ulukin sa katimanaw ang nagkaiwara. Hoy! Ay, agreein ka! Aldaway! Ay, hoy! Ay, da kayo matgaya mang kalinteng. Isumatla di ka mauray. Ta, adda ka dito nga barbartak. Ay, angay. Naggurugit pa iti unag ti balay mo. Ay na po. Ay, nagbakwar kayo pa'y. Esus na isbuam sabit ti pantalon mo ga po iti bartak mo. Kaduwak ni Tata Badungan na ginamangkag. Ha? Ang mawan mo't dito ni pare ba daw? Nagpakada kanyak. Amapan ka no iti may sapas ka. Iti kabangi mga barangay. Anya. Kunak man no napan ka iti papanam, inte. Ay, saanin ata nataktakak. Anya. Nagtengak mo't ni Kwarog ije balay na. Kastaw na iti bartak na. Naginumda ka ni pare ba daw? Aging gadinan ka ba ilang tibagina? Sakpay ka tinagdalos iti unag tibalay na ta nagrugit. Ay, una yan. Piman Akwarog. Taawan mga sikasuken ko na. Masuro na ka ni pare ba daw? Barte ka na ni Kwarog. Kalpasan na, panawan na latat. Sakpay ti kakaasya ng asikaso. Ay, ano inteng. Anya nga road. Ay, may parit lang araw ti agla ko iti arak. Gumatang daa, ije ilay. Nakitam ni Badong ka, marikwanang. Ay awan mo't nakitkita ka ni Kaba daw. Na, 5 nga aldawon tinapalabas. Di pa'y nagaw-awid ije balay ti salbag alaklakayan. Kano ko na mamakalawas ti panagin inom na iti arak sa sumardang. Duang aldaw pa'y ati palabsam. Ay, ti sinalbag alaklakayan. Maumuma ka talagan, maray. Ay, Into lang na siguro na ati panagin inom na iti arak. ay na po, tagbalbaliw kumamot tang ti asawa. Nanatuyang! Nanatuyang!
Napay kwaraw. Ni kanutata ba daw? Binugbog na giti agtutubaw. Anya, sa dinaw. Sa dino pa'y kuma. No di ijay napanan na apas ka ni kabangibang nga barangay. Gong ko na. Nagkuna nga man. Pangasiyaw na natuyang. Asawa yu day jay. Ingkay kitaan kuma. Ay, malaman lang mapalin ka day nga itulod na kwaraw. Way na natuyang. Ay, just kiki, di na gijay nga agtutuba. Basol mo Aping ngamin amasuron ka, kun manggulo ka, nusanda ka nga igatangan iti arak. Awan respeto da iti kaskanyak. Idinto talakaya ka. Ay na, sa bali, tandag iti agtutubo ba dong? Awan ka babain da. Ay sumardeng ka man. Si katiawan babain na. Tauray nalpasan ti paskan. Adda ka pa'y lang ngamin nga agin inom, kun agpulpulutan. Anya? Kawan, mala, agawitan. Uy, natuya. Ipanak kumamit din na di ospital. Anya? Apay, di ka masyan kanyak. Wala lang nagbukol timuging ka. Para day talang mapan kay di ospital. Ha? Urayam, umpas lang day ta. Anya? Ay, just kikamit. Kaya mo mataya ka. Ay, no kailalaam ti biyag mo. Saan ka amapan agrikos-rikos di tangag barbarta? Agasam ta makalawa sa panagin inom ma. Nayunak tupay tabukol mau. Anya? Agdarumak iti napasama kanyak maray. Na, agdarom ka. Kinusikamat ka no tiim mo na dimanog. Ay, uray pa'y. Hindi na ibos ti arak ken pulutan. Ipilit mo kano agumatang da. Ay, saan napuno da ita paray? Ay, di mo man ipilit. Tado ti nakakita. Ha? Mangipabain ka. Napan ka lang nakipangan. Ura di na ka inaw-awis. Naggulo ka pa. Paray. Ay, agbalbaliw kan. Maditi kas taga-arabin mo. Sige paray. Saan akong ngagdaram no kasta mo ilang? Una. Kin pangasim. Ta isardeng mo. Di pa nagbarbartik mo. Ay, huwin paray. Isungarod adyak kayat nga aglako ni kagawad iti arak. Gaputa makitak. Kitawan pa ng kontrolyaw nga umin-inaw. Ay, ipapilit yun pa iti kayat yun. Ay, di kagdanag paray. Manipod ita. Liklik ka ti uminom. Una. Nang runakit di mo amaw ti kontrol. Ay, agkasab na ita. 1 week ti pa nag-shot mo. Malaksid No, kayat mo ti maunat. Ay, saan mo ta paray? Talaga din ton maulay. Ta iba may sakon, ti agtrabaho iti bangkag may paray. Very good, kasta? Ay natatabadong, saan adakas ti uminom? Basta lakit di saan analabas. Alasigay! Ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlid. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basi. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Angay, ikanak man iti kwartam. Anan mo? Pagload ko tapno makatiksa ka diyar ar makabalasang ijay ilay. Awang kwartak. Imposible nga awan. Kita man ti walit mo. Ay, saan mamati? Ipakitam di wallet mo, Kapitan. Tapno mamate ni Kwarog. Ipakitak man lagan. Mamati kan. Ha? Una yun day tawalit mo, Kapitan. Idin sapay laang 19 kupong day tawalit. Isumit.
Ha? Kaslandag paspas, way. Nay, di ka ba dong dadya agpaspasway? Ay, way. Nakatugaw mo ti sirok ti bayabas. Ay, mapanak man iti ayan na. Uy, bareng ada maitid na kwartaken ka. Patsim nga da kwarta na dayta. Kano istoryada nga ado kano ti kwarta na. Pangalaan ako ma. Nagpada kami mamirmiraot. Siya ka di ti paspasuitam tataba daw. Uncle mo kumati ayabak. Ang sikamot tan, ti masidag. Ay, kunak no siya ka ti ayabam. Sige, tainak ibaga kini uncle nga iso ti kasapulam. Mang tedak kay iti kwarta. Manungat at tikayat ni Uncle Mau. Ha? Mangtad kay ti kwarta? Ay, katuwa na. Kita am na tiwalit ka. Wow! Nagadua kwarta ti kargana. Ay, saan kun nga yaban ni uncle? Siya kun ti kami ti kwarta. Ni Uncle Mau, tayo ti kumparay. Sanain, ado ti kwarta ni uncle kao. Ay, ado aya. Wine, kat nung napumpuno ti walit na. Ay, adamo walit na ya. Nagimot nga raw. Dumaw daw at iti paglud kao. Hanggang di nakinikan. Isuasaklangan ti ikam tataba daw. Agload ka. Wine, tinikanak ni tataba dong iti kwarta. Nikal na ka iti kwarta. Un kagawad. No kasta, pudno jes istoryaan da nga ado ti kwarta na. Uy, talaga nga daw. Isu amay at agayim ita ni tataba daw. Tado ti kwarta na. Integ, ing kasumakdo iti pagluto. Bumanaon ka ka nabambano ka naggapo di barangayol. Kat, asino kumati sa baling nga ibaon ko? Ay, ni Kwaro ka. Ada di salas ang nakatugaw. Itay pa lang nga ibabaon ko. Ang di na kayak timapan. Ay, pay ka na. Kano isuti ka na yun ang maibabaon. Agsilsilpon mat. Mabit lang. Tasak man ti mangibaon. Maditi sa no. Mangan lati muna. Ay, Kwarog! Ay na. Agsasarunod agitag sangput atiks kao. Kagsak daw. Ay, kakaiso na nga do ti katiks kao. Tado ti lud kao. Na. Ibawang nakit din ang papansumak daw. Kunak na awan lod mo. Inikanak ni tataba dong iti kwarta kang kay. Nagadupay at inted na. Iso nga agumak itan nga agtiks. Ay, kapay sumak daw. Ay, saan na ka maibaw ni tangkay? Agtiks lang ti aramiday. Day talamanin mapanagpasikat tingkar aramidin si kabadaong. Ay, niya kumatidakas na ngay. Kita damit ipasikat ka. Nakababae na mapankaagpasipasikat dita. Ay, sa anak pa'y ngarod anap nga nagpasikat. Masapol, apasikata, nagparintay. Na, uray ni Kapitan, kayat mo apasikatan. Ay, katuwa na. Taapay apasikatam. Tapno umapal kanya ka. Kayat ko kahit no umapapal kanyak, dahi ta kumparay. Kita ni Paribado. Anda manin ijarwar ako namlan asinaw. Ay, pakasikuram aya. Nakatakderlaang mo ijay. Marurudak nga rin, takas lagpas-pasikat. Na, di mo nga minkit-kitaan Saan madlagan? Inaklangan ijay barangay haul. Agpaitulod kan ijay tricycle ni Kwarog. Tapno saan kan tumanen nga agriri anabanog ka. Saan ang may baon ni Kwarog? Dahil agtitiks ti aramidanan. Ay, win nga rod. Kasanudaytan. Ini kan tumot ngamin ni Paribadong iti kwarta apaglod na. Si Maduta na. Ala, ingkangarudan, tanay, aldawan. Una niya. Sa pa'y magmag na. Magnaklat ta. Diyak pampansinin ti pa nagsagawi si Uday ti lastog akong parik. Parinteng! Paray! Di naksingaan tayo mapanak iji barangay hon. Adalaan mo damagag king ka, paray. Ay, awan ti panawon ko sungbatan ti saludsud mo. Kaya't mo ti kwarta, paray. Anya? Kwarta? Wain kansan lang, ti sungbat iti dayta, paray. Ay, ikatwan. No, kaya't mo ti kwarta. Mala, masidig ka di tayo. Iyawat ko king ka. Ado ti kayat ko kwarta, paray. Yatima ko namita, paray. Agayam ta ka, day. Ikatno, hindi pa nga agayam ta. Malaksid ta agayam ta. Agkumpari ta pa yan. Isumat.
Dahil ta kwarta nga intad ko king kaparay, saan mo nabayadan? Ay, kaya't ko kumaabayadan kay. Ay, saan nun paray? Apay pailayan nga. Intad ko nga ruday. Kung nadaan na lastog ka kanaw, taadok kwarta. Saan mo't gayang pare? Ibagbagalang nagiti umapal, paray. Pare, agandad ka. Agandad, tapay paray. Kunam nga ado nagiti umapal. Saan ka unay analastog? Ado ti holdapper dita. Sana ka mabuting ka nagita nga holdapper, pare. Apay nga? Kitanda ka mo amang isalakan kanya. Na. Alangan mo tabay-bay anak, kumpari ta, pare. Kwarog, ayan ni Uncle Mau. Anday di likod ti balaya, wantay. Anya ti aramiden na ijay. Ang tabilbilangan na, antay. Na, anya dahi taabil-bilangan na, tamasapol amapan di talikod. Kwartan sa, antay. Kayat nan sa nga isekreto kanyak dahi ta akwarta na. Payman. Inteng. Kuno gayam nagbilbilang ka iti kwarta. Medyo nakigtutak. Na. Umaykan, inting di ka agbati. Na. Ay, nangalami ti day ta nagadu akwartam. Hindi pare ba dong? Ay, mangtid ka mat Bilagak pa disturbukan tumit. Awan ako namang bilang. Tulungan kan amang bilang. Saan? Ang mga nukupitan. Itulot ka ni Jay Ili, Uncle. Basta ikan nakiti kwarta. Dumawat ka mat ka ni pare ba dong Dakpay nga rod nakita. Saan nasakti pagdawatam? Wala na, aglugan ka antay tulod ka ni Jay Ili. Basta ikan nakpay iti kwarta. Ikanak iti hundreds. Hundreds? Pagharam ko lang iti balasang akursonada. At data dito'y ilay ba daw? Way, namaw. Saan ka unay analasto? Idulin mo day tapitakam. Bilang bilang ditang kwartam. Ayan ko nga rod abilangay. Makita da ka nga rod dagiti hold-upper. Ayan na, dagita nga hold-upper. Agpakita naman kanya. Na, tabiru kang kidiitan. Wala, tadyak pa nga rod nakakita iti hold-upper. Gabday to'y. Isos, dayton, di birbiro kang nga hold-upper ba daw? Apay, hold-upper ka? Itad mo amin ang kwartam. Wano, patayin ka. Ay, akuray ka mo ta. Alam ka amin na, di awanan pa masahe, Mike. Kung naman na sino ka nagsasawa, di mo magkayang itadamin na itang kwartam, ha? Ay... Tama daw! Sana to yan! May kayo at luganain! Ay, aguray ka kwaraw, tandahol-dapal! Apay ang masapol ngay pagkam. Maya ka na ho! Andiyan ay tatao! Daytan di kumparik ang mga isalakan kanya! Kaslatim mayab ni Kapitan! Andiyan klase kay tatao! Iso daytan di kumparik ang kapitan! Hold-upper! Tapnamaw! Makamukan iti daytan, hold-upper paray! Nakamama! Yaman nagparay tayo salakan, nakitiima tayo dyan nga hold-upper. Ay na, perme, tibutang naking ka paray. Di bilib na bilib kan kanyak paray. Ay, perme paray. Naturad na talaga ni Uncle Kao. Kasanaw, no saan da kayo nakita, di awanan ti kwarta, tataba daw. Ay, katuon na, wala talaga na. Hagasan manta ko na yung hold-upper, kititid ko amin na kwarta. Di pa'y magmagna kami, kanina na matuyang nga gaway. May salang ti balakat ko paray. Anya dahi ta paray? Di ka ngamin aglasto-lasto. Kita am ti napasamak itay. Day tati ko nakin kwa na Kapitan. Agasam man nga main, tauray la birukan na je hold-upper. Di masidagla ka nga rukan kwa na. No, adu ti kwartam paray. Adu talaga paray. Agpasimple ka agarun. May mayat no itid mula kanya ka. Kaniraman nakmatan ngay kantata ba daw? Yeah. Naawatam, jay imbaga ni Kapitan kan ka. Way, naglaka nga awatan. Naawata ka. Ibagbagak lang kan ka. Takas lasaan mo mat ang naawatan. Tanay, rumwar ka manan. Mapana lang agpahangin ni Tarwar. Mapan ka manan agpalastaw. Sanay. Asit gan na kanto manan ti hold-upper. Ay, saan ko nakabutang ti hold-upper tuyang?
Kasi lang magayam tilang ati huldapan. Ay, dumawat ka manan iti kwarta. Paglod ko lang matangkay. Ay, dumawat ka ni Paribadong. Manuti ka sa pulam ko araw. Ha? Ay, nukas na. Ikanak iti kwarta ko. Ay, mangtad ka nga roda na. Pagpapadaam aparay, ikanak mat. Ay, saan man langay? Nagpapawi ako. Ha? Apay ngay tataba daw. Ibangkok tulangan na ito kwarta. Tapno saan nyo adawatan? Ay, kunak ngamin ka saan mo nga ipalpalastog ti kwartam. Saan nga rodain, paray? Awanan, tikak kada kayaw. Tapno awan tilugay. Sayang. Diyak kayat na pag-aapaan nyo na ita kwarta. Dalawag tinangagyaw. Awanan ti dumawat ka ni Paribadong. Ay, pare, siya ngay. Apay, di nakikan ka kumpare ta. Ay, maruwam ka butin, pare. Ha? Hostag din na minsan. Ibangkok ko na lang harudin. Nagkulit ka. Ay, natatabadong. Pasimple ka lang amin. Saan arumbang ngay palastog mo no adutik kwartang? Tapno saan ka amay sagma? Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.